Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakusoku, The Promise. Ang beer, ma'am. Upat niya akong gida. Okay, ablihin ang usang. Abli naman ni ma'am. Okay. Ambi. Oh, uy. Ma'am, sabi, hubog naman ang imo, ma'am. Kinhawa sa biyabang ko, Mukamang sa po niya, ma'am. Gusto kong magwala, Erning. Gusto kong magwala. Gusto kong mawagtang sa kalibutan. What? But why? Because bati akong life! Bati! Ma'am, ay lag pagsinggit, ma'am. Yara mo ko sa mga tubangan, ma'am. Ihunghong lang, ma'am, mauwaw ka. Nga nang mauwa man ko. Nga mauman ni tinuod. Nahala, mama ka ni tinood. Ang pinambir. Uy. Relax lang gamay, ma'am. Ang binang laing, derby. Ang binala. Ha? Dili lagi ko makarelax kay kaslunon ako. Hala, no? Di gina kaganahan nga maminyuan ng Sir Ichiro? Dili lagi, Erning. O kung mauna, imo siyang prangkahan nga, huwag kay gusto niya. Ha? Oo. Inom, sad. Inom po. Engage na mi. So what? I don't care. Prangkahan si Ichiro. Ina nga. Ichiro, please go away. Please come back another day. O, di ba? Aguroy. Natawa. Naglami ng duha. Salamat, may katawa na gid ka sa akong joke. Aw, wa may lain. Ay, kalain, oy. Ohayo gozaimasu. Oh my Oh. gulay. Um, Good morning, sir. What can I do for you, sir? Natsumi, doko desu ka? There, sir. Arigatou gozaimashita. Welcome, sir. Welcome. Natsumi, over there, drinking session. Karlin, pamiyaan ta din eh. Ha? Ani lang ka ta dinikot? Atong bantayan ang sa ka-close ang duha. Natsumi. Patay! Si Kwating inasinantay ni ma'am. Ibalik-balik na si Richero. Hello, Ichiro. Doshite anata ga sugo kimashita? Saan nang imong gisorte, ma'am? Nang anak ko nga nung napalit siya sa'yo din Dos de nonda no? Aron ma-enjoy. Uy, makasaputi siya Bisaya. Shikashi, gamay. Ala. Milito ka gamay. Kakasabot gid ka gamay nga Bisaya. But why? Dari ka, watashi oshimasu. Unsa ka na, ma'am? May mitudlo ko nun niyag binisaya. Who? Watashi tachi, Pilipina helper. Ang ilang Filipina helper ko no. Your kasambahay, your helper, help you speak Bisaya. Hai. Natsumi, Nani, Ichiro? watashi wa anata no tame no odoroki. Nandes ka? Wow! Erning, may surpresa na ko si Ichiro. Watashi tokete. Erning, excuse na ha. Maipakita surpresa si Ichiro na ko. Sige. Okay na, ma'am. Semasin, ikimashu. Excuse daw, Erning. Okay. Go. Mukaging man akong otok kung katong hapon nga Ichiro ako ikasorte. Asa magkapaingon sila si Natsumi og ang hapon niya si Ichiro?
May pas Ma'am Natsumi. Makatilaw na siyang minyo. Wa pa na siguro. Kung magkadayon ba na sila. Ngano katang nakasulti man ka anak? Lingin pa ang kalibutan, Carlin. Huwag di ka makatag-an sa sunod nga mahitabo. Parehas ninyo ni Sandra? Ano kung pagsigigis ko itong bayana? Ay, sorry. Nahiskutan nila na ako ang maluipong dako da. Hala, uy. Nanghupaw na hinuon ka. Naguol na hinuon ka. Kaayog yung putlan ining akong dila. Eh, pataka man lang Mas nigtabi. maayo pa. Oh. Putli na. Ha? Oy, sakit man. Uy, Rolando! Sweet! Asa naman ka? Magsulti na ta, oy! Palakot, eh. Pataka man lang kong tabi, eh. Awa, libiyaan hinon kong Rolando. Ring. Uy, Pai Rolando, nahuman na mo kauring-kauring ni Inday Carlin. Hoy! Ay tao ng kumidya, oy. Magani, Eres. Unsay ako yung alagad sa gwapo og dugo kon kong amigo, liwat ako. Anong sayo man ang natunga si Manotsumi? Ambot lang. Kalit nang tong panghagad. Yawa ako pag-abot ni Sir Chiro, eh. Ano man? Nangabubo ni mo? Ha? Kasabaan ka no? Man! Doon na lang surpresa si Sir Chiro. Pai, why are you here? Ngayon doon ka din, eh. Hoy, ako'y bodyguard ni Natsumi. Maong kinahanglan may bawag yun ko kung asa siya. Uy, feeler ka na, ha? Sabay ay! Feeling Ruben Padilla na ka sa maging sino ka man. Ang Hilom day. Pangrakit mo ganing ato. Oo, bitaw. Pero mao ni Rakit nga, mao na imong gitrabaho. Wala ka magpakabala sa inyong resort. Murabe kag akong tatay ay. Hoy! Si Batman! Pero ay palupik ring. Ikaw na yung leading man ni Ma'am Natsume. Pisa kong saon pa! Ay, yes! Hindi ko tagkatahan mata. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Ay, abot na niya. Erning, asa man tas Rolando? Tapos yung gibantayan ni Ed. Tuwa siya sa taas, no? Ops! Huwag kang gagalaw dyan. Hanggang dyan ka lang, ha? Ayaw pag samok-samok sa trabaho sa The Bodyguard. Uy, pero uwaman to siya magkatiwa sa kaon. Ops! Ay, pakan, kaya dito, baby. Ay, dito, baby. Ikaw si kag pa, baby. Ha? Ako na yung ita. Kay baby face ko. Che! Baby face ka dyan. Oh, baby face ka. Kay nainaong ni mo ay, murag wa mahumaghimo. Aray! Sakita na! Natsumi, you wait here. Okay. Unsa man ni surpresa ni Ichiro nako? Ngano dili mo ko ma-enjoy kung si Ichiro ang akong kauban? Kariwa, anata ni des? Kwentas? Oh. Nikoresu? Skedes ka? Hi. Yes, I like it. Great ne. Anata ni Yamas? Domo arigato. Do ito shimashite. Kariwa, anata no credit card? A credit card? For me? Hai! Watashi ga ikanagiri wa naranai. Okay. Bye. Tanashinde rashai. Please, enjoy. Anato mo, so des. Unsaon manin ako. Buutan man sab niya si Ichiro. Pero, ngano dili magyuguganaan nga mahimo siya na akong banaw. Magpangin ko sa gawas. Ma'am? Ma'am, nansa ka? Ma'am? Rolando? Naa ka sa gawas? Naniit ka na mo ni Ichiro, no? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!